Ihatag na ng kwarta pag di ka gusto lubaon. Wala lagi ko'y kwarta. Sa may kwartahon ni mo na ako. Ayaw ko guwata kay nakakwarta. Asa man imong kwarta? Ihatag na. Wala lagi. Tanawar ako na wala. Imong alahas. Asa man imong alahas? Wala gani ko'y tog. Ay, Tsaka magya. Kinsa ka? Do you wanna make friends with Mang Darna? Jarna. Kinsa Jarna? Unsay Jarna? Mang Darna. Buang man kahimuon man ko nimong mungi. O dayon, unsa may tuyo nimo? Lisod pog ni anhi ko aron mangitag lalaki. Ni anhi ko kay naay nangayog tabang. Tabang. Kinsa may nangayog tabang? Kanang imong gilayog. Nangayog kag tabang? wala biya. Oh, okay, wala man ka kamangayog tabang, hala. Maglantaw ra ko hari padayon mo diha. Layo ka na gutro. Asa lagi ng imong kwarta? Ihatag na lagi na. Wala lagi. Ihatag na lagi laman na, Roy, aron dili ka masaktan. Sa may ihatag na kung wala lagi ko'y kwarta. Wala gani ko'y mga alahas sa hari. Ah, basi giluklok nimo na imong brep. Buang na tanawag na aba. Wala biya po ko'y giluklok ka na. Asik patunto ana, naalagi na tanawa o, gabundo ng kuan, brief pandapit. Nantawa. Wala, wala man ko. Wala lagi patahon ka na niya. Wala. Bali. O nganong wala man ang asa man ang kwarta nimo? Wala lagi ko. Wala Ikaw lagi po na ng ako. tulisan, ug manulis ka, lantawa ba po og dato-dato ng tawo? Kay sus, may nanang pobre, sus, luoy ka, ayaw ka, mapriso ka, lugi pa ka! Dili, naalagi kwarta ning tawhana. Wala lagi ko'y kwarta lagi. Ah, Bisag- asa ng kwarta nimo kay lubaw ka na ako ron. Tabangay ko Mang Darna. Adoy, di ko, wala makakamangayog tabang. Karon na mangayon akong tabang. Paghilom, asa lagi ng kwarta lagi kay lubaon ka na ako ron. Lubaan na, di man ka na siya mga tabang, karboso kaayo. Tabangay lagi ko Mang Darna lagi. Paghilom lagi diha lagi. Ingon sa please Mang Darna, aron mo tabang ko. Sige, pag-apil-apil din ron. Please Mang Darna. Aw, nara di ay na, gapadugay-dugay pagyug ka. Buhi na siya! Ug dili ko magabot ka. Sige, ayaw kinabuhi, kay layugon ka na ako. Og ikaw di ako dunggabon. Hoy! Ikaw ba? Nagpuot ako nakabuhi na noon to. Maman, ako'y gabuhi, ikaw man ang gakupot. Unya kay nakabuhi naman to, ikaw na akong lubaon ron. Sos, ko Ginoo ko, bisag kung saan po ko nimog dunggab-dunggab, bigya po nakadulot, kaya na ako superpowers. Sige, dunggabon ka na ko. Ay, sos, ko Ginoo ko, oh, siya, hala, sige, dunggaba. Gilok-gilok naman ka siya, hari o dapit ki. Ikaw ba, gilok-gilok laman ka. Ano? Ano? Ano di mo ka marutlan? Asos, ko Ginoo ko, giina ba ko na ako go superpowers? Agay. Ikaw ba? Agay. Hoy, manggitik lagi ka. Agay. Ala ka. Na, gadugo. Na, mamatay na dagay ko. Giunsa man ni mo. Tawag ambulansya. Ngano man yung di magyug ka madutlan? Asos, ko Ginoo ko, gabalik-balik lamang taan eh. Giingnan bitaw dili ko madutlan kasi Mang Darna ko. Unya unsa man ka na ako pagpatay? Usa ra magud akong palatyan. Pakan ara ko humba. Unsa? Unsa unsa humba? Pakan ako humba, paghulat ng atakihon ko kay high blood ko. Mura mo gud akong palatyan. Kay gigutom ra man ka. Unya, sige ra tagtabi ani, di ka mo uli. Maghulat ka magtawag og pulis. Hala, sige mo, muuli na ko. Lakaw, sige. Ipanabi ko sa inyong barangay, nagipasaylo ka ni Mang Darna. Amping! Sus ko, pagkainit kay sa panahon.